isa sa ilado pugga kanang imong pagkamarites daw. Daghang gikag mahagap nga mga sa kabisi nimo, Dok. Maingon lagi sila nga. Sayuhan na human sa klinik, Dok, oy. Kay nakachismis na ako. Ano yun, in between is clinic. Napay clinic eh. Na-timing pag-insit nga akong pangalan, Mata Richard Tesoro. Mata Richard Tesoro. Marites. Maing bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samontina. Excited kayo ko kay nakabalik gyud ko sa ilahang balay, specifically dinhi sa iyahang opisina kay kaniadto na chit-chat naman gyud nako ni si Doc, no, pero medyo seryoso man to amo ang topic. Recently, no, dito gyud ko nakain ko nga kuyaw ni Doc, oy nana siya yung mga skits. Gawig na po si Doc. Hoy, John. Nagtutoy story ka na dyan. Yung bed mo, hindi mo paniligpit. Darating ang araw, dadalhin kita sa Disneyland para makita mo talaga si Woody. Talaga, Mami? Got a friend in me. Got a friend in me. A friend in me. John, saan ba yung pambihira naging Metro 8? Punta na tayo ng Disney, Mami. Thank you, Mami. Dili na nako padugayon pa. Ania na sa programang Binisaya sa Chit Chat ato ni nagabalik Dr. Richard Mata. Doc, Thank you. salamat kayo sa makausap, Doc. Ay, salamat. It's my honor, it's my pleasure. Doc, mauwaw ta. Kabalo ka, Doc. Aware na ka nga you're making a difference sa social media, Doc. I do believe so because sa comments manggod makita nila, no? Even mga OFWs ningon tong isa ningon siya nga ningon daw yung amo nga, what's happening to you? Nayana siya. Oh. Nothing, I'm just watching funny movie. So, Kay nalingaw sila. nalingaw siya ba Nalingaw nga sila. kaning mga manggod mga OFWs nangita man gyud na sila kalingawan. Correct. Kaya to ba? No nya lang nga di man na nila mag-gets kayang foreign jokes Correct. so na feel na ko nga dili lang ko kay nagpakatawa, di naka-inspire pud ta, nakahatag-tag mayong adlaw kanila. So I do believe it's more than just making a person laugh. It's giving them a good day and inspiring Yes. them as well. That's why na-inspire ko. Na-curious lang ko. Ikaw ba, kanang, sa una pa ba, komedyante ka? Komedyante na gini ka sa una pa, Doc? By nature na cheat. Di ay, Doc? It's kana ganing sa classroom naragid mi sa tulo o patra ming kanang punchliners ba. Nga every time mo lecture ang teacher mo punchline ko unsay ako nadungog sa teacher mo punchline ko to the point nga usahay masuko ng teacher kay mga tawa ang tibuok classroom. Unya ako nawala siya sa focus usahay usay ang teacher mo katawa usay. So I have that aura. That's why ganahan po ng mga tao sa ko na eventually gihimo na lang kong class president sa Ateneo, then gihimo na akong president all throughout sa medical school. Murag, Wow! na ako'y kanang mo punchline lang gid ko chat. And I do believe it's a gift kay akong papa, ingon siya, yung buhi pa siya. Bata pa ko, di ko kalimot siyang ingon because I got this from my father, anak siya. Mas dali daw magpahilak og tao kaysa magpakatawa. Tinood. I thought, di ba mas lison magpahilak kontra sa magpakatawa? Dili. It takes a proper timing Yes. and a proper skill and a proper gift. Lisod ginabuhaton gyud. Ikaw ba? So kung nakana, imo hagi na siyang i-nurture, imo hagi na siyang gamiton. No? So mapansin ko man nga naaman. It's a gift man. I have to use it. Don pag huma na school cheat, asa man ko ron mag-joke sa akong sekretary sa clinic. Oh. Siyempre na naman tas clinic, wala naman tas classroom. I miss that I miss that event na pwede ko punchline time to time. May na lang kay na social media. So that's why pag nakoy gusto nga nagsurya ko sa patients. That's why the joke sometimes nagsurround sa patients. Yes. Sometimes it's just a text joke, sometimes it's a skit. Yes. Pero usay in the middle na asa nagistoryahan ko sa patient, then gusto na ko mo-punchline sa iyang giingon. Pero di ko ka-punchline, nag-check upan mi. So dito na nako ipamutang sa sa mga content skin. mo. So isulat ko na siya. Bitaw, no?
Katong ingon na, unsa di mong vitamins? Ingon siya nga, Shilane. Tinoon man yun to. Nga Shilane man dito. Mao, ah? Ingon siya Shilane. Slang kayo ba? So, gihimo na ko sa joke nga. Pero ang okay. the joke, wala na hitabo kay Right. seryoso ba yan to. Pero right, sa right. joke ninyo nga Shilane nga, ano man na? Gasol man na. oh. Isa sa ilado pugga, kanang imong pagkamarites daw. Nganong, daghang gikag mahagap nga mga sa kabisi nimo Dok, as a pediatrician, giunsa pa man nimo paghagap-hagap ani mga chismis, Dok? Maingon lagi sila nga. Sayuhan na human sa clinic, Dok, oy. Kay nakachismis na ako. Ano in between is clinic. Napay clinic ni. Thanks to the followers actually. It's Sila. It's you who gives me the news. Utag man dayon sila chit. Nya maingon na sila tahimik mo do ka. Para kang natutulog pa ngayon na ana mutag di nya kung di na ko i-share mutag na pod di ko i-share ko na lang ni oy. But of course I screen what I will share. Yes. So ni ana gitong isa ka follower nga murag napansin gyud nako dok nagoy kay pagkamarites gyud dok. Murag ako pinaka-analyze ang ingon ba. Murag tama po gyud siya. Na murag ako pinaka-discover ba nga nagig ko'y because I'm not just focusing on health alone and Right. na timing pag-shit nga akong pangalan Mata. Mata Richard Tesoro. Mata Richard Tesoro Marites. Tama na, no? Oh. Tama na, Dok, no? I was so ako So, na ano na gini mo nga marites na Marites na lang yun. Because that's the short of my name as well. No? Unsa ninyo pag-meet ni Ma'am Erica, Dok? Actually, sa man ng San Pedro Hospital, so ako'y pinakagwapo sa mga doctors dito. Na timing niya siya pinakagwapo sa medtech. So nagkita kami dito. Actually, less than a year, girlfriend, boyfriend, then naminyo. Paspas me. Wow. Paspas me. No, kay So, wala nagipudugay-dugay sa di mga mailugan, time, di para di mailugan. No? Mo ba, Dok? Nagsaring katsambat tadi ato nang yudan ano. So kanang giingon din latchit nga honeymoon stage. Yun na tinuod shit. Kay the first 2 years daw is your honeymoon stage. Right. Actually, the first 2 years is your adjustment stage. Daghan kay kag dapat sabton, daghan po kag dapat sabton. So, mas daghag away on the first Right. 2 years. Right. So, eventually, magkasinabtanay mo, then, mahimanan mo siyang best friend. So, it takes some time yun nga, kanag yung mag-mature mo duha. No? Okay, both of you are different eh. Yes. Pero, kamong duha pod, you really work together to kanang magkasinabtanay mo. Naagyot. Di gid siya one-sided lang. Dili gyud pwede one-sided shit. And you have to bring God in gyud, no? Importante. Dili pwede ka murag gyud. Agi Ginoo kay kun dili. I always say this, no, God should be not the unseen guest. No, God is the unseen leader of the house. Siya ang head sa pamilya. So kung manamoy lalis, niya na kay gusto ingnon nga para maigo gid siya, para ma-hurt gid siya, na may Ginoo mo ingon nga ayaw ingana. So if you believe God is the leader of the house, mohilom ka. Madungog man imong Ginoo kung nag-aaway mo. Wow. Mo na yung uban nga ito. Ano, grabe mo away, di mo kadungog sa Ginoo mo. Ingon ang Ginoo nga stop. Madungog man na ninyo. I always teach this kanang understand women in their hormonal changes. No, kay naga-change mo gud ang babae gud, no? Menstrual cycle, ovulation phase. Naga-change pati emotions ana nila eh. Say sila di sila kasabot. So they become a bit kanang irritable. Yes. So kung ang husband nakasabot ana chip. Ngano sakyan nimo ang iyang kaisog mo isog pug kang nagrigla pud ta nagrigla. Wala man kay tay ana nga changes. So we have an advantage on that kay dili kay tagin naapektuhan sa atong hormonal changes every month. Pero sila nagahimo ana. Right. Di na nila sala because damo gid changes na. So kita as gentlemen, kita tong musabot nila. Wow. So it looks maturity cheat for me. Even I'm a doctor, kabalo ko ana. Pero it took maturity eventually nga sabto na in marriage life. Then diyan ako na minus ang away. No? A woman should feel at home with you. Wow. Meaning
she can be herself with you, not dili sa ma-judge. Wow. Kay kung i-judge nimo siya, unsa man kadang batasan nimo, ana. So, mano ang babae nga kakasabot di ay niya. Pero naglisod ba ang babae magpasabot sa lalaki ani nga stuff? Hala no, gabi daghan jud baton ang galantawan ni Doc ba. Sumrag daghan jud kaayo ang makarelate ni ana gyud Doc sa imuhang gisulti no nga murag it really makes a lot of sense gyud. Karon Doc, you have 3 children no. Duha ka daughters and isa ka son. Si Patty, ang sunod Doc si Amanda, ang youngest nimo tong si Rich. Tulo ka buok, si Patty na ang ni-graduate. She graduated biology BS Bio. no? Med Bio. Ang unsay goal day ni Patty Doc? Mag-follow ba siya sa imong advocacy nga mag-medical na sa medical Actually, yapon? ako ginaingon nga I'll give her that freedom. Nagid siya freedom, nagid na siya. I give her that respect. No. Kani ba sila like si Ma'am Erica, ang imong mga kids? How are they in terms of kanang sa camera Doc? Tanan ba like very kanang engaged pud ba sila with you or naiuban si imong mga anak na marag medyo maulaw gihapon Doc? Actually, engaged except ang ako ang youngest. O kung mag-skate ko, say need man ginako sila sa skate pod. O say ang kamot nila akong gamiton. Di ba tumuhulbot sa gigunita ni Junjun. O si Amanda man tong ni hulbot. Ang ni kamera ato si Erica kay taking lang taas man ang kamera para mo gamay si Junjun. No? Right. So they help me. Lingaw Doc oy. Lingaw oy kay mga tawa raman me. Mo ba? Mga tawa Okay, me. like, do they get like na mo kuan pod sila Doc nga kanang mo-appeal sila direct sa imo ha. Ana. Usay. A lot of ideas came from them. Kaya magkakaon me. Then moingon si Mrs. daghan kay ni siya ideas gyud. Amazing. Daghan kay ni siya ideas. Yan, mo lagi ngon ako nga I always say this for marriage. Yes. Ano pod nga ang Ginoo ni ampo man ta nga mahimutang wise no. Yes. Because we want to be wise so that we will be successful in life. Ang Mrs. gihatag man na sa Ginoo as the upgrade of yourself. Now you have 2 brains now. You have 2 brains. You are smarter now because you have a wife, because your wife or your husband, the only intention ana is for your own good. Rather, except naman tayo friends, no? Pero di beta sure kung ang ilang intention is for your good yun. Yes. But your wife or your husband, ihahagi ng intention is for your own good. Kaya isa rabia mo. That's why ihahagi yung mga advices is for your own good. Wow. Kung open mo sa communication, daghan kay kag ideas. No? Daghan kay ideas mo pop up sa imo ha nga wala nimo naunaan nga iyang naunaan. And other things as well nga naasya mo ayaw adto diha kay na mga ano diha o di ayaw adto kay that's part of your wisdom eh. Right. Isa laman mo so if you respect that your wife or your partner is your upgrade, then you're wiser now. Kani ba no wala ko nangayog tips kito kung unsaon pag kanang ma-strengthen ang kanang marriage bitaw no ug ang family bitaw pero natural na gid kaayo kay Doc na makuan ba na grabe as in kanang dakong tabang gyud jud Doc. Yes. Dako gid kaayo It should siyang be tabang. known pod gyud. No? Grabe, salamat Doc. Salamat Doc. When it comes to setting of expectations, when it comes of disciplining sa imong mga anak, unsay dynamics ninyo sa inyong balay Doc? Good question. Ang pinakauna, we go back to sa Ginoo gihapon. Ang ginabuhat, actually si Mrs. is a big important role. Actually, appeal ko kung mga tuog naming tanan, Yes. she prays over us. Ay wow. Kami tanan. Wow. That changes a lot of things. Naman ko yung mga butang na dinani mo kaya cheat. Yes. I mean, only God can provide those things. Eh. Right. Like, sa school, Lord, we pray for good friends Yes. that it will influence them. Wow. How can you as parent control that? Naday ka sa eskwelahan nga, kanira imong amigohon, di man na nimo mapili. Yes. Give them teachers nga mo assist nila, mga coach nila. Like, I give you some Coach Ruben. Those are answered prayers for us. Nga gina-guide sila. Those answers for us, musugod gyud ko sa Ginoo and shit.
Because you cannot handle those things. How can you say, how da ninyo, oy, ang mga amigo nila, good influence, diya man good magsugod. Right. Daw, makita na mo sila tanan shit. Ang mga amigo nila are good influence to them. So that alone, upon sa na nahitabo, it's prayers. Matulog sila, i-pray over ninyo. Kung i-pray over na ninyo, you're saying na tao ka lang. Yes. Without you, God, how can I let these kids grow? Yes. Diba? One of my favorite food is the golden rule. Suwat, give me anak diri, nami whiteboard, everywhere there is balay. Do unto others what you want others to do unto you. Yes. If you want respect, give respect. If you want people to be interested to you, be interested to them first. If you want people to help you, help them first. Wow. Natural man na maglalis. Kana unsa man na do unto others na inyong gibuhat. Wow. Kung kanang gibuhat sa mo, para gibuhat siya, gusto niya na nimo, buhaton sa mo. That's a very simple thing for them to analyze nga. Gusto mo gawin sa iyo yun? Hindi. O ba't mo ginagawa sa kanya? I can just focus on those na lang two things. Wow. Sulod yun ang Ginoo because there are things that you really cannot control, including protecting them from any accidents, from any disease. Di man ani mo control. Lagi ng Ginoo diha. Then ka ng golden rule, which is ang Ginoo po iningon ana. That's biblical siya man ingon ana. Nga buhaton nimo sa uban ang gusto nimo buhaton nimo nila sa imuha. It goes back all the time. Wow. Ing naman sa Bible po nga katong napulo daw nga lepers. Katong napulo cheat na heal. Isa rin nagpasalamat, ang 9 nakalimot. Pero ang isa nga nagpasalamat, siya to'y nagwaling nga naa si Jesus Christ, siya ang Misaya ana. So meaning ang tabang atong isa cheat is enough. Masigwa ni tabang ang 9. Wow. The point is this, if you help a lot of people, you don't expect them to help you back. Yes. Sa napulo na isa mo balik og tabang nimo. But the help of that one is enough for you. We make our place a happy home. Why? Because we are competing with their friends as well. Right. Ang question is, asa mas at home ang inyong anak sa inyong balay o dito sa iyang barkada? No? Asa siya feeling accepted diri sa balay o dito sa iyang barkada? That's a very big question. Yes. Majority of the question is the child will say, I'm more accepted with my friends than at home. Mauna ang dapat likayan yun sa Oo. mga parents. Pero ang natural ba as a parents is we correct. Yes. Kaya unsa man, but those are just teenagers undergoing teenager stuffs. Yes. If the child feels love, eventually they will love back. Ana raman na. Grabe ka powerful sa imuhang message bitaw, Doc. Ang imuhang mga anak ba, these are like your products and who they are is a matter of giunsa pud sila pag-raise. And grabe to ka-impactful ni sa imong gisulti bitaw, Doc, nga sa balay mismo, like do they feel at home? Kato ba nga question ba nga asa at home ang imuhang anak and unsa exactly ang imuhang ginabuhat? As in you, Doc, like grabe to ka-impactful and nitatak yun sa ko apod tong what you give is basically what you will also receive. Yeah. But for you, especially if mas daghan ang imuhang wisdom, mas daghan ang imuhang kaalam, it's also very important to know that when you give, you don't expect for something that you will receive. You just give and let God, siya na ang mulihok ug unsan niya na pagbaylo sa imuha. So feeling nako nga pohon-pohon og di nagigkay ka mabisi, maybe you can create a series about parenting. I think so. Kay total na magid ang imuha pong purpose sa content creation. Kay para nako ba nga mo tagalak as in you, Doc, like makakuan gyud ko ba nga grabe ka impactful sa imuhang wisdom. Do you also have that, Doc, nga kanang you learn from your kids? Yes. Wala mag-perfect nga parent yun, no? Kami ni Mrs. na gani si Mrs. na sa video gihimo pod niya, we should also ask forgiveness sa mga anak. Yes. Kay tao raman ta. Yes. Tusahay natin emotions. After the mistake, then ask forgiveness din makita pod sa anak ninyo nga
Anak di ay, naghangayo ra dito pasaylo. Thank God for you, Doc. Salamat, gid kayo. Salamat, Si Chit. Simong na impart. Kani ang chit-chat no kanang wa na sad ko nag-expect ngingon ani dito ang direction sa among conversation kaya nga ako lang itato kay gusto na po ko Marites nga Marites pod kay Doc Mata ba sa iyang kay nalingaw lang man gud mi Doc ba lately si mo mga contest wala si Doc to ano nagwig na si Doc sige nami sasakyan na kami naman namin istoryahan si Doc magsige na pod big pangatawa ani so Moni, this is exactly what Chit Chat is all Yes. about, no? Nga kanang mga unexpected nga mga conversation. Maybe before we will end this episode, unsa na lang tong mga tips na mahatag nimo, not as a pediatrician, not as a content creator, but as a husband and as a father nga galantaw ani nga episode, Doc. Actually, ang marriage and a family yun is God-given gid siya. Yes. So dili pwede wala pod ang Ginoo. Na may marriage niya walay Ginoo, it's really a struggle. Kung inyo halang pride ang ipadala lisod kaayo. You have to be humble nga magkasabot pug ka sa imuhang misis. Dito siguro nakuha ang word nga gentleman. Why? Because ang babae man good shit, in a sense weakness man na. Yes. Ang weakness sa babae is na sila emotional changes every month. Pero ikaw kay gentleman ka, imo nang sabton. So that's why it's a perfect match gyud. Right. So diha pa lang magsugod na ang ato ang good relationship. Pero ang pinaka foundation gyud diha from the very start of your relationship, maski pag mag-uyab pa lang mo, ihatag na sa Ginoo. Kay kung walay Ginoo, dili maayo ang inyong pag-uban, and eventually magbulag-bulag ra gihapon or i-treat na noon ninyo ang inyong marriage life nga murag mahimo na noon siyang kanang curse, murag nahimo na noon siyang bad decision nga pwede man unta nato na mapugnan. Then siyempre sa mga kids, always practice the golden rule and make your home a happy home. Rules without relationship equals rebellion. You should have a relationship with your kids from day zero. Parenting is not that easy. It takes years of foundation para makahimo kag rules. Yes. Kaya kung wa kay foundation, rules lang imong ihatag, magbangi mo. Doc, salamat kayo. Salamat kayo. It's a blessing again and again and again. It's always a blessing makachitsat yun ka, Doc, no? And seryoso ko sa kong gisulti, Doc. I hope nga mapanganak na ang usa ka series Yes, I think nga so. panganlan na to og Happy Home with Dr. Richard Mata. Dr. Richard and Erica Mata. I think we have to. Guwapo, i-manifest ni ginako na, Okay, Doc. Chit. Thank you, Chit. We have to. Yeah, it's guwapo yun siya. Guwapo siyang idea, Doc, no? A happy home. I know there's no such thing as a perfect home, but there will always be a happy home. Correct. No? That's a very good point. Marag guwapo gid nga sugdan ni mga series. Correct, Chit. Correct. We have to. Yes. Ano? Magabang mi. A happy home with Dr. I will. Richard and Erica Mata. Daghang salamat sa Thank imo, you, Doc. Thank you Grabe so ka much. salamat gyud, Doc. As in, Thank grabe you. ka salamat gyud. Salamat It's kayo. the gyud. pleasure is mine. Salamat kayo. Chit